One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Konseho posibleng buduso o ordinansa pagbawal sa produksyon sa police uniform. Ana-ana karon sa Peace and Order Committee o sa Committee on Laws ang rekomendasyon ni Police Major Dennis Talo nga mag-awhag o nag-awhag sa lokal nga kagamhanan pagmugna o lokal nga balaod nga magbawal o mukontrolar sa mga pabrika o mga tailoring shop nga mo-produce og police uniform. Nasaran nga mipadangat og advisory ang National Police Headquarters sa mga police station sa tibuok nasud bunga sa insidente sa tuli sa usa ka jewelry shop sa Coronadal City sa South Cotabato din ang nalambigit nga mga suspect na ka-uniformed og police. Sumala sa advisory sa PNP, mahimong mupanday og lokal nga balaod noon ang siyudad o lungsod nga nakasubay usab sa nasudnong balaod kung naanaan naman gani Akta Republika niini o kaha Executive Order. Suportado sa konseho ang nasangpit nga rekomendasyon sa kapulisan aron sa tuyo nga masanta ang posibleng krimen susama sa nihitabo sa Coronadal City nga migamit og police uniform o bisan sa military uniform nga posibleng gamiton sa terorista o komunistang grupo. For DLG Region 10 Mrs. February 16, 2024 with subject prevention on the proliferation of unauthorized manufacture, sale, distribution and use of uniforms, insignias and other accoutrements of the Philippine National Police. I would say this, the DLG message is also urging the LGUs to come up with an ordinance to supplement this message. In fact, our Chief of Police, Major Tano, put a letter to City Mayor, July 16, 2024, asking that this advisory on uniforms be supported by a local ordinance. So, in the meantime, I recommend that this will be referred to the Committee on Police and the Committee on Laws will share for study and appropriate action and recommendation to this officer body on the One TV Patrol.